imuhang So nahanay naman gito ni Miss Iris ang pag kanang unsaon nga ma-keep track ang imuhang mga utang. So basically as a married individual, daghan gyud mga challenges in terms of sa imuhang sources of kanang revenues or sa imuhang kita. So kung mahimo dili unta mangutang. So unsaon man na paglikay sa dili pagpangutang, prioritize your needs. Focus lang gyud ka sa unsay naa. So, say for example, kinahanglan magyud nako ni nga sanina or pwede ra ko mopalit og ukay-ukay, di ba? So, or why not kanang take a second thought or kanang as mga finance people, manganbas gyud mi Sir Tats kung asa to dapit ang barato. Manganbas gyud mi at least kung kung mopalit manggali ko ana, at least reasonable or nakuha na ko ang bili sa ako ang gipalit. So basically, kung kana, number one, hunahunaon nimo kung kinahanglan ba gyud imong paliton or imong utangon. Then number two, stay away from credit cards or kung mogamit manggali kag credit card, make sure nga imo na siyang bayaran in full the next ang iyahang billing period. Unya, include siya sa imuhang binuwan nga gastuhon. So dili lang ang expenses kundi iapil sad nimo ang imong bayronon sa imuhang credit card or sa imuhang mga utang para at least kahibaw ka kung pila ang mahibilin sa imuhang kwarta at the end sa bulan. Kung naa pa bagyud kay sobra nga pwede nimo gamiton for other things. So kana no, labi na gyud karong mga panahona na ay mga panginahanglan nga labi na gyud panahon sa emergency no. Yeah. Di kita kalikay. Yes, Ma'am Sai. Og kuan day Sir Tats kanang dili man gyud ta dili man gyud ta makalikay nga di mangutang because there is this emergency nga mga rason. Pwede ta mangutang pero make sure to kanang pilion nimo ug mangutang manggali ka, pili ka sa walay interes kung mahimo. So kung namanggali, kung na may interest, katug yung mumububo og interest rate. So karon man gud ang BSP ning promote og kanang financial literacy sa mga mangungutang. So basically at least kita nga mga interesado mangutang kahibaw ta sa atong musay gisudlan. Unya kahibaw ta pilay gasto sa ato ang sudlunon nga utang. At least by there makabana-bana ta kung sakto ba sad gyud nga imong gisudlan, kung mabawi ra sa nimo sa imong ikita pohon. Yes, Ma'am Sai, Ma'am Iris, na ako'y na hinumduman nga mong experience before sa kanang community lagi kay magtukod magka-cooperative niya kasagaran mga consumer store man. Amo giday na silang unas tanan parts sa among orientation ang kanang pagtudlo na kanabitang pagka-responsable nimo isip pangungutang, no? So amo sa nang gi-appeal gyud, gi-integrate siya sa kanang orientation para preparado sila, no? Kay musud ra ba sila nining pagpangutang unya basin unya og di sila makapangandam, no? Mahimo na noong problema sa ilaha. So mo na nga kana ang pakisayod kung unsa diining pagpangutang unsa sa itong responsable importante sad kaayo. Unya mo na at least ma-appeal pud na sa ilang budgeting, no, sa ilang personal finances. Yes, ma'am, namoy ikadugang? Ako ikadugang siguro, no? Ato lang yung siguraduhon siguro nga before ta mo mangutang ato sige pangutanan atong kaugalingon kung kinahanglan bagid ni ya kung kinahanglan gyud ta mangutang naton ta siguraduhon sa nato daan before ta mosulod siguraduhon sa nato daan nga makabayad gyud ta nga naa gyud ta ikabayad ani ikaduha pod kung nakautang namang gyud gani ta di sa ta modugang og utang mintras wa pa nato na impas atong pormerong utang okay, so nakaayo na apason kung magdungan-dungan na og pagpaningil. So kana no, mao ginay mga kasinatian gani siguro sa kadaghanan Ma'am Ay, no? Ma'am Sai nga kanang ang pagpangutang gyud murag part na murag na kultura na naton apan importante lang gyud kaayo nga kana una before ka mo sud ana ang kapasidad nimo kay di ba na una na kasayo nabi na yung mga responsibilities, no? Kinahanglan tan-awon na nimo kung musud ka ana sa imong bahin di ba ka maproblema unya, no? So mga igsoon, mahinaot mi ining gamay, no, nga pagtulunan nga atong gisaw-an karon, makahatag mi ninyo og mga giya, no, kung saon nato pag budget ang ato ang kwarta og kinisad, no, ang
subay kanunay sa atong mga utang o kung mahimo malikayan, no? Matod pa kung mahimo malikayan pagpangutang, likay apan kung dili gyud kinahanglan imong tan-awon, ibase nimo, ikumparar nimo, i-appeal na guys sa plano, no? Matod pa nimo ma'am sa Ma'am Iris, i-appeal na ni sa plano sa atong pag-budget sa ato ang kwarta mga igsuon. Now, kining mga alang sa mga minimum wage earner, unsaon man kaha pag-budget haron makabot gyud nato ang atong mga panghinanglan, no? Kining mga medium kana no kanang mga igo-igo lang gyud, no? Sama na mo, no? Mga igo-igo lang. Lagi. So sama na mo mga igo-igo lang. Ubay-ubay man gyud mi Ma'am Ay, Ma'am Sai, no? Ubay-ubay man gyud. Kauban ra ta Unsaon man Kita ka. man siguro tanan. So sa amo ang experience namo, inigbili namo sa among ATM ngadto sa amo ang mga kapikas, inyo ha, inigbili ninyo na apay sud amo ATM na lang. Na joke lang, no? So in reality kana kitang mga minimum wage earner, unsaon maka nato sa inyong tan-aw pag budget haron makabot gid nato ang atong mga panginahanglanon. Siguro kanang sige na magitag kadungog ani no, mag-ingon ingnan kita permi nga live within your means, or kanang paggasto lang gyud sa unsa ang kaya nimo gastohon, dili na ta magpalit-palit og anything nga kahibalo ta nga di gyud nato ma-afford. So siguro kani pareho ra gyud siguro whether dako imong sweldo or gamay imong sweldo, pareho ra gyud tag kinahanglan. Ato lang gyud siguro siyang igo-igoon sa kung pila gyud ang atong madawat, atong kita, yun mo lang gyud. Yes, ako gani sa akong experience, no, kung na ako'y pangimbugon, dugay na gyud ko nangibog og kanang sakyanan. Sus unsaon man nga di man gyud. So akong gitagi-tagi. So giuna sa nako ang sticker. Kay mo ray makaya. Sticker BMW. Di ba, ma'am? Kuan sir, balik ko na to ang katong formula na pod sa unsaon pag-budget, no? So imong tan-awon, imong i-plot kung pila imong kita anang buwan na. So kaduha, kato imong expenses. So i-classify man to nimo as to fixed kanang flexible o variable. So kung ang resulta manggali kay negative, kay minimum wage earner or kita minimum wage earner man, so balik ko nimo, hashasan nimo ang imuhang tangtangon nimo ang discretionary nimo, tangtangon sa imong flexible. So ang mahibilin katunag yung kinahanglan or panginahanglan na gyud. So with that, kahibaw ka nga mabuhi ra gyud ka kay bitaw kita na ay mga sa ato ang mga kauban dira nga mangutana man kaya ra lagi na nabuhi ra man lagi sila sa ana nga kita. So maybe that's their secret, disiplina gyud. So there are ways man good put to cut cost, like imbis nga mag 2 rides ko gikan sa Kulon padung sa atong opisina, maglakaw na lang ko from Kulon to Kuan. So there are ways nga asa kadapit maka-cut sa imuhang cost. Maglakaw ka o mag-exercise pa ka. Nakanaibawan na atong mga kauban, no? Maglakaw na lang. So in case kana mo palit pa kag tissue, malong pa to magkag tissue, naamang kay handkerchief nga pwede nimo malabhan daily. So ingana there are kung ato lang i-evaluate ang atong mga gipanggasto, and ang pinaka-clue gyud kinahanglan nimo ilista kada adlaw. Kada adlaw kugihan nimo lista imuhang unsa imong actual nga nagasto, then evaluate at the end of the month asa kadapit ning sobra. So from there, kung nakita ka ding sobra, try to evaluate na sad inig kasunod bulan kung kaya ba gyud nimo nga maminus-minusan ang imuhang mga gasto, because at this time that's the way to discipline ourselves. So reassessing kanunay asa kadapit ning sobra, asa kadapit ang nagkulang. So with that, ang magiyahan gyud ang isa ka individual kuan kanang katong living within his means. Mao to siya, sir. I agree. Yes, ma'am. Go ahead, ma'am. Kay ako tinuod lang po na ako'y notebook sa akong balay. So magsige kong sulat kada adlaw kung unsa gid akong nagasto, kay I'm sure di ra gid ni ako daghan gyud ta nga at the end of the day moingon gyud tag asa naman to akong kwarta. Kadawat man ta kog ingon ani nganong nahurot naman ka ha.
So at least pwede nimo ma-review kung unsa gyud ang imong gigastuhan, unsay nakadako, unsay nakahurot sa imong kwarta. Ug unsa nga sunod bulan, pwede na nimo maggamay-gamayan na lang di oy, sobra kay ni atong kuan, pikas bulan, ana. So at least nakay basihanan kung when ka nga mo gasto, asa po kang bahina nga mo control. No? Sakto, Okay. Pastor. So mga igsoon, no, nindot na kaya tong discussion, mubalik ta human lamang nini pipila ka mga mensahe. Kung oras bisan sa akong kabisi sa trabaho alang sa Brigada Eskwela sa City Savings Bank. Maayo na lang ang akong pagpamintal o panglimpyo sa mga tunghaan magkatabang sa mga bata. Usahay, kapuyon ko sa Brigada Eskwela, kinaay mga lagyo nga mga tukaan. Apan kung akong huna-hunaon, ang akong pag-apilaan ng Brigada Eskwela sa City Savings, layo ug maabot alang sa mga bata, murag mawa ang akong tanang kakapoy. Ang City Savings uban sa ilang mga empleyado sa Visayas ug Mindanao nagkahiusa sa pagtabang sa pag-ayo sa mga tunghaan pinaagi sa ilang Brigada Eskwela. Paring Vic, long time no see. Asa naman ka gatrabaho karon? Pre, ikaw man dahil na, katrabaho ko sa kumpanya sa Saudi Arabia. Bago pa lang ko nauli aron mo bukasyon. Ninduta good. Unsa may nahuman nimo? Eskwela ko og computer hardware servicing nga TASTA certified sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center. Wala na ko damha pre, kung tanan ako nga nakatunan sa USJR RITTC, ako gid na apply. Ug lain pa gid pre. Nasa ko'y kadungan nga training sa lain nga buong nga kurso ug karon nakatrabaho dayon siya sa usa ka kumpanya human sa iyang training. Mga una, mo enroll na pud ko karon og lain nga kurso samtang ni bakasyon ko para akong magamit sa akong kumpanya pre. Ninduta good ana. Unsa pa may laing short courses na ilang gi-offer kay aron may eskwela ko. Ang USJR RITTC adunay 14 nga TASTA certified program nga imong mapilian karon. Sama sa medical transcription, computer programming, bread and pastry production, dressmaking ug uban pa nga hindi man kaayo karon. Hala no? Madto niya gyud ko sa USGR RITTC aron mangayo ko og requirement. Sige, salamat ha. Alang sa dugang kasayuran, may tungod sa mga mubong kurso nga gidalit sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center na himong matawag sa numerong 354-8405 o sa cellphone number na numerong 0917-632-0576. Aangat ka sa pagsusumikap, aangat ka sa bawat kayod, kahit anong pagod, aangat ka. Kasama mo ang Julie's Bake Shop sa iyong pagsisikap. Aangat ka, Pilipinas! Please, aangat ka, Pilipinas! Kahibaw ba mo nga inyong mood makaapekto kung unsaon ni tagduma sa inyong kwarta? Matod sa usa ka pagtuon kung ang tao sa puton, stress o gilaay, dako ang higayon nga magpatakalang kini og gasto sa iyang kwarta. Ako si Pagtubig Chrisley, naghatod ng mga gagmayng kaalam. Okay, balik ta maigsoon ang atong tak na alas 10:43. Ang ato ang time check dalit ka nato sa Julie's Bake Shop, no? So mga igsoon, padayon ta. Ma'am Iris ug Ma'am Sai natay duha ka texters no atong basahon niyo nya maminaw sa tag unsay inyuhang mga tubag niini. Ningon siya nga di mada og budget sir kay gamay ra kayo og sweldo. No? Gikan ni Juni nya ni Gritsad yang gipakapinan ni Gritsad siya mga kaubanan diha sa MEPSA no gikan ni Juni salamat kayo. Yes, katong sa iyang comment, ma'am. Di kunog yun madag budget kay gamay ra kay sweldo. Kugihan sa lang siguro ni mo Jun og lista sa imong inadaw-adlaw nga gastuhon. Unya tan-awa sa isa ka buwan, try to evaluate kung kana pa lang daan. Lisod man God will many of us gusto mag-keep track sa atong adlaw-adlaw nga gastuhon pero dili tanan successful on that. So i-try lang yun na ilista ang imong mga gastuhon kada adlaw and evaluate asa didto ang nindako or ning gasto ka nga dili siya necessary. Alright. So mo to no John ang tamag ni Ma'am Cyril. Now arita sa lain no kini murag angayan ni Ma'am Iris kini pangutanaha. Good morning.
When is the right time to save? I'm still young and wants to enjoy.